Okay, ante daghang salamat sa tanan sa mga grasya katawhan nga niya karon nagakatigom sa imong farmhouse. Di kuwang luto aning dapita. Kari ba Maria Claudia, thank you. Wow, yawa bay. Mo na pud sila sa ka tulda. Kay ning init na. Ana. Lamig taas pa ng trapala. Nam day isa ka trapal po didugtong. Nahuman na nagyarin sa mga bangko. Antinaan samdi ka. Naoy kamao jud si along mukoy. Magtukar na si Auntie Ted. Kamao na siya. Niya na katong kinamastiran nga mo decorate bagi ngani si along mukoy. Wow, ninduta. Ay, kayawa along mukoy. Oy. Along. Wow, kayawa bay. Ante, nindut di sa along mukoy mo himog ngana. Kamao dyan. Diana, si Ante, magtukar. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with a strength like that power. Jesus is coming again. Hallelujah, hallelujah. Jesus is coming again. Jesus is coming again. Sa langit ng kalayo, kita hiningdugan ko. O karon guys, nagbajang na ang ante. Garag mga putahe. Yan, naluto na aguan. Ribs. Dami raman ni kanay crispy fry. Ante, ninda tila ingalangan de dapat no. Ni wa ko mo kana na kay simuti ang kumuha. Indot. Di kuwang luto aning dapita. Kari ba Maria Claudia, thank you. Pa. Sa kabukiran. Okay, na thank you dan. Okay, ante daghang salamat sa tanan sa mga grasya nga katawhan nga niya karon nagakatigom sa imong farmhouse. Uban sa mga ante. Mga uncle pa di ay. Mga ingkog manoy. Okay guys. Win tanawa ko lukan unda na win. Ha? Bau. Alam mo. Oh, kanaran ko an. Kanaran ay. Buti yang dagko. Kanaran sa tudwin.
No. Wow. Oke, karon guys, diyan ang ingko ning kanta. Debit ako ay kailangan na idang tugtog. Ala. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Thy power, come with a special way. Cum sad Espiritu Santo. Sad nagampo ako, sa langit ng kalayo. Kinindughan ko. Hallelujah, Jesus coming again. Hallelujah, hallelujah, Jesus is coming again. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ay, ma'am. Ma'am. Ano sa kiniti? Guys, kapitan sa mahangin. Ang isang misis. Si ma'am, parehas sila ante. Kuan mo po ni sa kandihay. Anay cake. Ay, ma'am, dali. Happy birthday, Lian. Lalo ka. Pwede kaya kinamot sa mga. Ano yun? Ang sabi na yung flavor. Ano yung flavor, ante? Vanilla. Unami na. Manami. Ang lami ang din. Strawberry. Oh, hindi. Ito ba? Hala. Ay! Sige lang kay Kuan bitaw na, sinawul. Si ante. Ano naghahanap ko ano? Ay! Na-vlog ka na hanti da. Okay, next. Kumita na lang nanti, madali. Ih, kamu ada pwede. Uy, masulami to. Lapit, bibi. Huwag ka kakaan nanti. Ikaw ko na to, lami. Balik. Pero di apa? Dia sila sa mic. Landong nagpasilong sa mga kahoy. Lami manggod pa dari kay bugnaw. Ning nahilo ka naman di basketbolan.
Oo. Yudlo ka. Muli na mo, ante. Okay guys, nahuman na.